Mayong adlaw kanatong tanan, nanukad gikan dinhi sa Sugbo TV Studio. Ako si Paula Mendoza. Ug kini ang programa nga maghatod kaninyo sa labing uwahing panghitabo ug kalambuan dinhi sa atong lalawigan. Kini ang balita sa Sugbo. Naguna sa mga balita. Gipasar na sa Hunta Probinsyal sa lalawigan sa Sugbo ang ordinansa nga nag-umol sa bag-ong scholarship program sa probinsya. Mugahin og 15 milyones pesos ang Kapitolyo alang sa maong programa. Si Sheila Garvinas sa detalye. Naggahin og 15 milyones ka pesos ang kagamhanan sa probinsya sa Sugbo alang sa scholarship program niini. Ubos sa Cebu Province Grants Intended for Tertiary Students kun CP Gifts. Matod ni Provincial Board Member Christopher Baricuatro nga prioridad nga kuhaon kadtong incoming first year nga mga tinun-an sa kolehiyo nga taga lalawigan sa Sugbo. Ang CP Gifts namugna pinagi sa ordinansa nga giduso ni Baricuatro, majority floor leader sa Provincial Board, nga gipalabang sa Hunta Probinsyal sa ikatulo o katapusang pagbasa atol sa ilang regular session ni adtong Hunyo 15. Tungod sa pagkapasar sa maong ordinansa, mawalay bilin na ang Ordinance number 2016-13 o ang Paglaom Scholarship Program o Ordinance number 2018-04 o ang New Cebu Tertiary Education Assistance Program kun CTIAP. Ang nakalahi sa CP Gifts o Paglaom Scholarship matod ni Baricuatro kay kinahanglan dunay i-maintain nga grado nga 85% ang mga scholar sa CP Gifts. Dili susama sa Paglaom Scholars nga bisan 75% ang grado kay makapahimos gihapon sa scholarship sa Kapitolyo. So, mo itong terming isulti balik-balik ni Gov na kung scholar ka ng province, kinahanglan na po quality ang mga scholars. Di pwede na basta makapasar, okay na scholar na pasar sa mga province. So, mo itong i-emphasize na ay maintaining grade CP Gifts. Sumala ni Baricuatro nga nag-target sila og 700 ka mga scholar sa matag school year o tag usa ka gatos sa matag distrito sa probinsya ang kuhaon. Karong sunod buwan magsugod ang screening nga himuon sa Provincial School Board. Ang mamahimong scholar kay makadawat og 2,000 pesos nga living allowance matag buwan ug mahimong moeskwela sa pribado o publikong mga tunghaan sa kolehiyo. Sa miaging tuig pa naduso ang ordinansa ni Baricuatro apan karong bag-o lang kini napasar tungod kay gipangbayaran pa sa Kapitolyo ang mga balanse nga bayranan sa Paglaom Scholars. Ibayaran natin to para at least makuha nila to TFPO or maka-transfer sila or maka-graduate. Ang i-prioritize ni Gov is katong graduating students. Mo itong ingon ako na nasa na balance sa school. So mo itong priority na to para maka-graduate sila. Na gihangyo na po nato dito ni Gov na bayaran na lang po ito katong mga lower years. Except allowances. Pero yung mga balance sila sa school, bisan lower year, hindi sila graduate. Ibayaran ka. Gidugang ni Baricuatro nga matangtang ang usa ka scholar sa CP Gifts kung modawat kini og laing scholarship o grant gikan sa laing institusyon. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Garvinas. Ang bagong scholarship program sa Kapitolyo maghatag og kahigayunan sa mga kabus apan utukan nga mga taga-probinsya sa Sugbo nga makaeskwela sa kolehiyo. Gawas sa tuition fee, hatagan usab og living allowance ang mga scholars. Ania ang dugang nga detalye gikan ni Sheila Garvinas. Ani ay maayong balita alang sa mga utukan apan dili maka-afford og eskwela sa kolehiyo. Pinaagi sa bagong scholarship program sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo nga Cebu Province Grants Intended for Tertiary Students kun CP Gifts, mahimo nang makabot ang kurso nga gipangandoy. Si Gobernador Gwen Garcia mapasalamaton sa Provincial Board sa pagpasar sa ordinansa alang sa pag-umol sa CP Gifts. That will really help poor but deserving students. Okay, this is people's money that we are spending. So, pangitaon sana nato kadtong mga estudyante nga utukan apan dili in town maka-afford. Muto atong tabangan usa. Dili nato ipugos tong mga basta naka 75 lang ka. Kay kung mauhon na, di na ta mag-usig-usig sa atong kwarta. So, we will get the best, the cream of the crop. Ang CP Gifts usa ka bagong scholarship program sa Kapitolyo nga naghiusa sa duha ka kanhi scholarship programs, ang New Cebu Tertiary Education Assistance Program kun CTIAP
ug paglaom scholarship program. Ang ordinansa alang sa pag-umol niini nga gipanday ni 7th District Provincial Board Member Christopher Baricuatro gipasar sa Junta Provincial atol silang regular session ni adtong Hunyo 15. Ubos sa CP Gifts, prioridad nga kuhaon kadtong incoming first year nga mga tinun-an sa kolehiyo nga taga lalawigan sa Sugbo nga gikan sa publikong tunghaan sa high school. Kinahanglan doon na sila i-maintain nga grado nga 85%. Ang mamahimo nga scholar niini kay makadawat og 2,000 pesos nga binuwan nga living allowance ug makaeskwela sa pribado o publikong tunghaan sa kolehiyo o universidad. This opens up so many opportunities for our youth, no? Since ang tuition and miscellaneous are already free for state universities and colleges, and in fact even for private universities na may UniFast program, kung makakwalify sila, makatabang gihapunta sa monthly nga expenses kay naaman to'y allowance nila monthly nga 2,000 ba to? Yeah. So at least makatabang na. Matod ni Baricuatro, matag distrito tag usa ka gatos ka scholar ang kuhaon ug madungagan ang gidaghanon niini mag-agad sa available nga pondo alang sa tuig. Ang pondo magagikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, mga pribadong institusyon, foreign aid or grants, pribadong organisasyon, business establishments ug civic organizations. Sumala ni Baricuatro, nagahin sila og 15 milyones pesos sa matag tuig alang sa CP Gifts. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Mamahimo gihapon nga makasulod balik sa ilang mga lungsod ang mga tawo nga nagtrabaho sa dakbayan sa Sugbo. Bisan pa man gibalik sa enhanced community quarantine ang estado sa Cebu City. Kinahanglan lang ipakita ang ilang ID o Certificate of Employment sa checkpoints. Ania ang detalye. Mamahimo gihapon nga makasulod gawas ang mga empleyado nga nagtrabaho sa dakbayan sa Sugbo nga mouli pabalik sa ilang mga lungsod bisan pa man nga mibalik sa enhanced community quarantine status ang syudad. Kini mao ang nasabutan ato sa tigom ni Gobernador Gwendolyn Garcia kauban ang mga mayor ni adtong Hunyo 17. Nasabutan nga dili sirad-an sa probinsya ang borders niini sa mga kawani nga motrabaho sa dakbayan ug mouli ngadto sa mga lungsod. Apan kinahanglan sila mutuman sa home remedies. Giawhag ni Garcia ang mga mayor nga muisyu og executive order nga nagmando nga magtuob ang mga empleyado sa dili pa sila motrabaho ug sa ilang pagbalik sa ilang mga panimalay. Mag-inom og lemoncito juice, turmeric tea ug vitamin C aron mapalig-on ang ilang immune system. Company ID ug Certificate of Employment lang ang kinahanglan ipakita sa mga trabahante sa mga border checkpoints. Dili man po di mahimo nga magsige na tagsiran, di na po makatrabaho. Samot o kalisod ang kahimtang sa atong mga kaigsuunan. So, alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Moapilar si Gobernador Gwen Garcia ngadto sa Interagency Task Force nga ipaubos ang Talisay City sa General Community Quarantine sama sa uban nga mga lungsod ug dakbayan sa lalawigan. Nasagmuyo si Mayor Samsam Gulyas nga ang Talisay lang ang bugtong component city sa lalawigan nga anaa sa Modified Enhanced Community Quarantine. Ang dugang detalye ihatod ni Sheila Gravines. Libkasan ni Gobernador Gwen Garcia ang Modified Enhanced Community Quarantine kun MECQ nga status sa dakbayan sa Talisay ug ipaubos na kini sa General Community Quarantine. Kini base sa nalatid sa Interagency Task Force Resolution Number 29 nga giamendar sa Resolution Number 30 nga adunay otoridad ang gobernador sa paglibkas, pagsuspenso ug pag-extend sa quarantine status sa usa ka component city or municipality ubos sa iyang jurisdiksyon. Apan matud usab sa maong IATF resolution, ang maong desisyon sa gobernador kinahanglan uyunan sa regional IATF nga gipanguluhan sa mga direktor sa Department of Health o Department of Interior and Local Government. We referred this yesterday to USECNC, and I pointed this out that after all, the provincial governor is authorized to impose or lift or suspend ECQ.
component cities and municipalities. And he agreed. You sentencing agreed that we do have this power. Muluwat si Garcia og executive order kalabot ni ini nga planong ipatuman sugod karong Hunyo 19. Ato sa consultative meeting sa mga mayor ni adtong Hunyo 17 nga gipatawag ni Garcia, giuyunan sa tanang mga mayor, board members ug pipila ka mga kongresista ug mga miyembro sa Regional IATF ang maong plano. Kung mahimo gyud ko, heroic naman gyud kay magibuhat sa amo ko, labi na mong mga bangko nga di makabaro. Tabangan na lang gyud binimo ko. Please i-let up na lang ng sa kuan ko na Lisay. Matod ni Provincial Board Member Raul Bacaltos nga i-adapt sa Junta Provincial ang executive order nga luwatan unya sa gobernador. Yung sita ang magpak si Mayor Samson and let the rest of our kaigsuunan sa Talisay hear that. Kay aron po ma-lift po ang moral sa atong mga kauban sa Talisay. Nabati ni Garcia ang kagool ug kasagmuyo ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas sa dihang gideklarar ang iyang dakbayan ubos sa MECQ kay kinila ang nalahi sa tibok probinsya nga anaa ubos sa GCQ. Kinilang usab ang bugtong syudad sa tibuok nasod nga ubos sa MECQ. Ilang nahibaw-an nga gibasihan sa National IATF sa pagkapot sa maong classification mao ang erroneous nga taho nga gipadangat ngadto sa IATF nga wala pay recovery ang COVID-19 cases sa dakbayan sa Talisay. Matod ni Gulyas, dili kini sakto nga report kay 43 na ang recoveries sa ilang syudad ug 59 ang active cases ni adtong Hunyo 16. Gipanghimakak ni DOH 7 Director Jaime Bernadas nga sila ang tinubdan sa maong report nga gipadangat ngadto sa National IATF. Salamat sa inyong pawagtang sa kasakit sa tuwing kasing-kasing karong panahon. Bugat-bugat yun ang akong giatubang sugod for Monday midnight. Pero karon hopefully kung madayon ni tanan, ay doon na pa'y proseso agian. Pero kung madayon ni tanan, tako ni katabang sa city. Matod ni Gobernador Gwen Garcia nga kung magpadayon ubos sa MECQ ang Talisay City, maproblema siya kung asa ibutang ang temporaryo nga terminal alang sa mga bus nga magbiyahean sa habagatan ug kasadpang Sugbo. Tungod kay way itugot nga public transportation kung ubos sa MECQ ang usa ka syudad o lungsod. Gusto sabiya nga musaka ang moral sa mga Talisaynon ug iyang gila ang mga paningkamot nga gihimo ni Mayor Samsam Gulyas sa pakigbatok sa COVID-19. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Dili uyon si Gobernador Gwen Garcia sa modular type of learning nga ipatuman sa Department of Education samtang wala pay vaccine batok sa COVID-19. Kini tungod kay gawas nga dako ang gasto, dili epektibo ang maong pamaagi pagtudlo sa mga bata nga nagsugod pa lang og katon og basa. Ania ang duga nga detalye. You cannot teach a child who does not know how to read by just a workbook. Mao kini ang gipadayag ni Gobernador Gwendolyn Garcia kalabot sa modular type of learning isip alternatibo nga pamaagi sa pagtuon nga gipropose sa Department of Education sa probinsya. Ang DepEd mianunsyo nga walay pisikal nga klase nga ipahigayon hangtod wala pay vaccine batok sa COVID-19. Aron makapahigayon og off-campus nga klase, ang DepEd mi-propose og lain-lain nga pamaagi sa pagtuon sama sa distance learning pinaagi sa mga module, educational television, radio, homeschooling ug online classes. Sa tigom kauban ang mga Schools Division Superintendent ni adtong Hunyo 9, nasayran nga 17% lang sa mga tinun-an sa tibuok probinsya ang adunay internet access. Sa survey sab nga gipahigayon ngadto sa mga barangay ug puro, modular learning ang gipili sa mga tinun-an ug mga ginikanan nga pamaagi. Ang mga modules ihatod ngadto sa kabalayan ug human sa usa ka semana kolektahon na sab kini sa mga assigned teachers aron i-assess. Matod sa Schools Division Superintendent sa Dakbayan sa Naga nga si Rosalie Pasaol nga sa 29,000 nila ka mga tinun-an, 40 milyones pesos ang gigahin sa maong dakbayan aron sa pag-reproduce sa mga weekly modules ug worksheets sa una nga quarter sa school year.
Apan gipadayag ni Garcia ang iyang kabalaka nga gawas sa kamahal sa maong pamaagi, ang modular learning dili haom sa mga preschool ug mga tinun-an nga bag-o pa lang nagsugod sa grade school. Matod niya nga lisod sa mga tinun-an nga walay magtutudlo nga mugiya kanila sa konsepto sa colors, numero ug shapes. Muna ang direction karon would be nga kadto ng modular nga tagaan o ilang worksheet, workbook, usa kada subject, one every week. So kung walo na ka subjects, walo na ka workbooks, in 4 weeks sa usa ka buwan, 32 na ka workbooks. Ang pag-reproduce ana daan, grabe na kay cost ha. May kwenta sila at 120 per workbook, it will probably cost the province 2 billion pesos or 587,000 or 588,000 ka students in 1 year. So niingon ko nga we will have to find a better way. Sa ilang bahin ang DepEd Region 7, gilantawan nga purok system ang gamiton aron masulbad ang maong problema. Din usa ka magtutudlo ang muadto sa mga purok aron pisikal nga magklase sa pipila ka mga bata. Ila pang ipadayag ang maong plano sa ilang mga kadagkuan sa kauluhan. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Mag-rebrand ang lalawigan sa Sugbo isip health and wellness destination. Kini kabahin sa paningkamot ni Gobernador Gwen Garcia nga buhion og balik ang turismo sa mga kalungsuran. Buot ni Garcia nga ilakip sa tourism package ang health regimen aron mapalig-on ang immune system sa mga turista. Ania ang report ni Sheila Gravinez. Magre-branding ang lalawigan sa Sugbo ngadto na sa pagka-health and wellness destination. Kini ang direksyon sa pagbuhi na og balik sa turismo gikan sa krisis sa COVID-19. Gusto ni Gobernador Gwen Garcia nga i-appeal sa tour packages ang health regimen aron pagpaligon sa immune system sa mga turista nga mobisita sa mga dapit suruyanan sa probinsya. Apil na niini ang paghatag og limoncito juice o turmeric tea, pagpatuob ug ubang mga pamaagi sa pakigbatok sa COVID-19. Ang health regimen ang usa sa mga nalatid sa Executive Order No. 17 nga gi-issue sa gobernador. It's a challenge to us that we must be able to revive tourism for our people in the midst of all these present restrictions that we must contend with. In the midst of this greater pandemic than the COVID-19, the greater pandemic that I am referring to is this fear pandemic. Ang kahadlok sa mga tao nga nawad-an na o critical thinking. Ato sa laing tigom ni atong Hunyo 10, gipresentar sa mga mayor og tourism officers nga dunay tourist destinations ang protocols nga ilang ipatuman sa pagbalik sa ecotourism activities sa lalawigan. Kini sama sa canyoneering, island hopping, whale shark watching, snorkeling ug diving. Apil sa mga lagda nga ipatuman ang physical distancing, pagpasulob og face masks, istrikto nga pagpatuman sa hygiene ug sanitation, paglimit na sa mga makasakay sa pump boats alang sa island hopping ug uban pa. Mu-issue si Garcia og laing executive order nga magplastar sa mga patakaran alang sa ecotourism activities. Some national policies that do not even consider reality on the ground cannot fathom what the people are actually suffering because they are in the comfort of their air-conditioned offices and in their more developed urban settings. Ever since I had served as governor, nangita ang kita paaging na ang Cebu, dili ta magpa-shackle, dili ta magpagapos o mga set thinking o mga polisiya na kung sa atong pagtanaw wala makapatibabaw sa kaayuhan sa kadaghanan. Pangita din paagi. Nihangyo si Garcia sa mga tao nga musalig sa ilang gipangbuhat tungod kay ila kining gihunahuna o gitun-an og maayo alang sa kaayuhan sa kadaghanan. Let us believe, mutuo ta nga kaya ni nato kung magtinapangay ang ta. Ug gamay lang po pagtuo namo. Kami nga mga datahasan ninyo nga maoy mualagad ninyo. Dili taw may magpataka oy.
tingali, I was just hoping, upat naman ni kabuan. Sukad sa akong labing una nga executive order. Upat na takabulan nga nagkuyog. I was hoping nga kamo nga nagtanaw sa mga panghitabo. By this time, makakita siguro mo nga kining atong mataglakang itunan tani. Di ta magpataka kay sayod sa kung unsa ka bukat ni nga responsibilidad. Dili man gud bahin ako, bahin man ninyo. Bahin man ni sa inyong mga kinabuhi ug panginabuhi. So, a little trust and confidence in the leaders that you have chosen. And we promise you, we will live up to your expectation. Buhaton ni namo ang tanan. Nga ang among gipanumpaan, amo gayud kana nga tumanon. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Dili mahimong moabli ang mga resort ug homestay facilities kung wala kini certificate. Dili mahimong moabli ang mga resorts ug homestay facilities kung wala kini Certificate of Authority to Operate gikan sa Department of Tourism. Ang maong certificate usa sa mga nalatid sa guidelines sa giluwatan nga Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Ang dugang detalye ihatod ni Sheila Gravines. Dili tugtan nga maka-operate og balik ang mga resort ug ubang establishmento nga nagtanyag og homestay kun way Certificate of Authority to Operate kun CAO nga gikan sa Department of Tourism. Mu-issue og memorandum si Gobernador Gwen Garcia alang sa mga mayor nga magmando nila nga pahibaw-on ang mga resort ug ubang accommodation establishments sa ilang mga lugar nga kinahanglang mo sumitera sila sa gikinahanglan nga mga dokumento aron maisyuhan og CAO. Usa sa gikinahanglan ang mayor's permit aron mahatagan og accreditation sa DOT ang resorts o ubang establishmento nga dunay katulgan alang sa mga turista. Kung kinsa tuwa na nga accredited kay doon naman kung may leverage ana, ikaw mo yung issue sa business permit. Mas may ginagkibaw in yung office. Kinahanglan mo apply yun. Oh, kinahanglan yun. And we will only allow those resorts that are duly accredited by DOT to reopen. Si DOT 7 Director Shalimar Tamano mooy mipahibaw niini ato sa laing tigom ni Garcia uban ang mga mayor ug tourism officers sa pipila ka mga lungsod. Sigon ni Tamano dili sila mo issue og CAO kun way permit ang resort o stay home establishments gikan sa mayor. Gipasabot sa direktor nga usa kini sa guidelines nga gimando sa Interagency Task Force sa dili patugtan maka-operate og balik ang mga establishmento nga nagtanyag og accommodations sa mga turista. Ang akuwalan, ito lang na may pangban, makapit mo kita. Ikatugtog, di ba? Siguro proud of this also na all na tugdan sa other provinces in the country. Follow that in that way. Giklaro ni Tamano nga bisan kung dunay accreditation gikan sa local government unit ang resort ug ubang establishmento nga nagtanyag og accommodation, kinahanglan gyapon sila mo apply og balik. At least kung may mahitabo, kanang protected na ta-delay. You cannot be, because this can be national issue ng good, yung operate, yung mana, there's a guidelines already. Now, pag submit mo sa CAO, ang imong accreditation, kung wala ka na-accredit, okay na, it can wait inspection and all. Pero ang CAO, importante ka ito. That when you operate, you have to have it. And it's not difficult. I will assure you here that I will make it very fast, speedy, and one. Hindi mag-liso ng mga establishments. Sumala ni Garcia sa ingon ni ini nga paagi, ma-regulate usab sa mga mayor ang mga establishmento nga nagtanyag og homestay. Entonces, kung nag-homestay na siya, nawa na siyang kuha o mayor's permit, dili siya pwede mo operate. They will be in violation of guidelines. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Usa ka memorandum ang luwatan ni Gobernador Gwen Garcia alang sa mga mayor nga kinahanglan ilang sundon ang bag-ong protocol sa Department of Health sa pag-isolate sa mga contact sa COVID-19 positive nga mga tawo. Kinihuman usa ka barangay kapitan sa lungsod sa Mualboal nagtinguha nga i-lockdown ang ilang dapit tungod kay adunay pamilya nga nagpositibo sa maong sakit. Ania ang report ni John Fredson Granada.
Muisyo si Gobernador Gwen Garcia og memorandum ngadto sa local government units nga i-adapt ang bag-ong protocol sa Department of Health sama sa pag-isolate sa first generation o kadtong una nga na close contact sa mga COVID-19 positive patients. Kini tungod sa taho ni Moalboal Mayor Paz Rosgone nga usa ka barangay kapitan sa maong lungsod ang nihangyo nga mag-lockdown tungod kay adunay pamilya nga gidudahan nga nagpositibo sa COVID. Apan matud ni Garcia nga dili na makatarunganon nga ang tibuok barangay mag-lockdown tungod kay gipaubos na sa general community quarantine ang lalawigan sa Sugbo. Hinungdan nga moisyu si Garcia og bag-ong memorandum aron pagsagop sa bag-ong protocol sa DOH. Let us not overreact. Kaya di naman ta ECQ. GCQ man ta. Unya, atong nakita, ang lockdowns did more harm than good. Mismo si Regional Director, Dr. Bernadas, niingon na, first level lang, ha? First generation contacts lang. More atong unahon pag-isolate. Dili nga tibuok barangay. Dili na makatarunganon ug dili na sad na sakto. I will come up with a memorandum to all of our LGUs. Si Garcia nagkanayon nga kung mag-lockdown ang tibuok barangay, ang epekto mao ang paggasto na sab sa kwarta nga gigahin na sa ubang mga proyekto. Gani gibutyag ni Garcia nga dili na mahimo nga ipang-realign ang budget sa mga proyekto tungod lang sa kahadlok nga wala na mabutang sa saktong lugar. Let's start being realistic about this. Kaning atong kahadlok, wa na mabutang sa lugar. Unya ra bang epekto ana? Ang kwarta sa lungsod, di na sa mabutang sa lugar. Di na magasto sa lugar. Kay tuan na lang sige gasto pag sustainer aning atong mga gipang lockdown. Dili na mao, di na mao. Kay doon na tayo responsibilidad nga mulambo ang lungsod na apay mga infrastruktura kinahanglan gastuhan. Ang inyong 20% development fund, doon na kanay mga proyekto nga angay ninyo nga gastuhan. Dili na ninyo ipang-realign tungod lang sa kahadlok nga wa na mahabutang sa lugar. Samtang moapilar si Garcia sa DOH nga ang tutukan mao ang active cases sa COVID-19 aron nga mag-anam-anam na kawagtang sa huna-huna sa mga lungsuranon ang kahadlok nga ang lalawigan sa Sugbo adunay daghang mga kaso. Mihangyo si Liloan Mayor Cristina Fresco, presidente sa League of Municipalities in the Philippines Cebu, nga i-verify sa DOH ang mga detalye kung tinuod nga nagpuyo sa lungsod ang maong pasyente nga nagpositibo sa COVID-19 usa nila credit ngadto sa LGU. So we request that this practice be immediately corrected and clarified by the DOH and that the latest positive cases that were accredited or rather credited to the province LGUs be reviewed closely as far as the actual residence of these persons, especially concerning as well medical health personnel. Miuyon si Department of Tourism Regional Director Shalimar Tamano nga ang i-report sa DOH ang active cases aron nga makatabang sa pagtulid sa kalibog sa tao kabahin sa mga kaso sa COVID sa probinsya sa Sugbo. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.